Asya TV. Kasi ba nimo? Mura ko matug parte. Susagdi lang good toy, balay bitaw na untudluan, dili bitaw na eskwelahan. Sus, pastilan. Mag-star-star na po itong mata ni Lulu ba? Ay, alam na dyan akong uyab toy ba, hinawayon man kay ka, oy. Wa mo ko na hinaway ito iba. Istorya na mo ko tinuod. Madugay taan eh, nagulat na sila dito. Tara na. Tara. Dugaw yung ma'am ko yun. Ganito, sa'yo pa kayo ka nag-ilis. Lugay kay siya. Hoy, kamu ba? Bantay na ko sa inyo ha. Kung tuluan mo sa inyong maestra, magagayaga mo ba? Wala mo ko pinagyaga-yaga ko. Mangod mangunto. Wala nagayaga sa inyong mata. Puro rumagay bugal-bugal na inyong answer sa inyong maestra. Alangan man di nga moro ang pisulad sa mong auto. Okay no, okay yung tuluan mo. Orang masudla ng mga utok ninyo. Kuya, pwede mga balon? Ilong diya, balon sa inyong mata. Narak ka sa atong balay. Niidagang pagkaon diya ah. Siya mo na gutom kay ko ba? Sus, ginoo ko bago pa ka na mahaw. Gigutom na po ka. Good morning, Bo. Pasensya ha, na-late. May ganina ro mo? Ay, uloy, bago rami na. Bago rami sa inyong diya. Kagaya yung kayo Hindi na kami babuti mo, mamo. Ano ba niyo ulay? Ay, so ka na nila, bo. Sorry ha, naglalis, pamanggod mo yan isa. Mareklamador ko kayo. Mga bulok biya kayo mo ha. Bantoy, nagsugod na po kag pangaway ha. Wapag kita nagsugod og study ba? Susubo, okay na na. Sige na, magsuko na mo. Kayo. Okay, good morning class. Good morning, ma'am. Buhay! Ay, nakuya, oy! Ay, dito magmayin ka ng kumo na ko. Na, wala nga namod mo gisa ba? Na-late na po siguro to si Anjo ba? Na, tinga ka bang kato te. Ubog na po to. Okay lang, mag-start na ta. Maabot na to siya. Okay, ma'am. Sorry ma'am. Good morning ma'am. Sus, ginoo ko. Nagtama na po din isa. Oh, tuba na po diyang trippings. Oh. Nanong late naman po ka, Anjo? Kung saan ang pundi mo ang gidala? Ay kini ma'am. Suka mo ni ma'am kay magkilo mo niya. Suka na. Bawa niya ito ba? Mga ganito yun. Ngilo mo dia. Taka-taka rong istorya. Sige ha, kay kompleto naman mo, mag-start na ta. Sige ma'am, mag-start na tayo. Gilaay na ko. Pero bago ta mag-start, mag-exercise at ta para ma-energetic mo. Ganang ko na. Exercise. Iat agyan di magka ko. Okay, Bantoy, ikaw diri ang mag-lead. Gusto mo na si ate eh. Ako pa dyan. Lato na dito. Daw. Lamo pa yung ka. Ikaw, Bantoy ha, reklamo pag-yug ka ba? Sige na, pagsugod na. Ujo. Mapsang ka din nagklase pa mo. Di makaya, Paps. Oo na kayo. Kuya Anjo, bawal na mag-inom basta mag-eskwila. Ay, namusik saba dia ah. Oy, sige na. Sugod na ta. Tindog, tindog. Natin mo na mo. Masukod na. Sige na. Dam. Okay. Paatuhod, balik ka ulo. Paatuhod, balik ka ulo. Ma'am, tayo sa ma'am. Balik na ka Anjo, oh. Kasi mali, pataka ra makadi ako eh. Sige daw, Anjo, bi, usaba daw nga ikaw lang isa. Sige, ma'am. Paatuhod, balik at ulo. Oh, tama man, kayo sa may nakamali ato. Mali man gud na ma'am. Dapat magsugod yang pa address yang now. Yang now, mura mag-now pala pa. Yati yung mataan niyo. Kuy, pagtarong niya ba? Ako yung naman sa tubangan. Sige na, Be, lingkod na dito toy kay magsugod na ta. Hindi mo mo. Oo na be. You may now take your seats. Sus, ginoo ko daot. Pipin siya. Joging nang bitog di mo inom. Ay, Anjo, ano mo nang gidala-dala na yung bangko? Anak mo ka ma'am, may take ang sis. Silom na kayo, sumungkag yun ninyo, oy. Ujo. Asa man si bit-bit anay mo bangko lingkuri na diya. Bataan eh. Ay ma'am, kadali lang ma'am, dili pa ta mag-recess. Wala pa kayo nagsugod, William. Mag-recess na dayon. William. Tawag niyo ba? Gutom naman ko be. Sirok yun o. O sige, kay mag-start na ta. Ma'am, excuse me, may I go out? Mag-wiwi ko? Grabe yun yung bataan niyo. Di ka advertise ba? Otro po ng isa. Palahubog kayo. O sige, William, dali ha. Balik dayon. Okay ma'am, salamat. Bye-bye. Balik na William. O sige, mag-start na ta. Kay mo balik naman to si William. Ma'am, kanang pwede po kung magawas yung kalibangon na kayo ko ma'am. Hilitsig ng mga bata. Ano, dagating patik-atik ba? Ano sige, Jikoy, kalipan sa dito ate. Basin makalibang ka diha ah. Sige ma'am.
yung ma'am. Ibangsa ko, ma'am. O sige, mag-start na ta. Bahalag duhala mo. Ay ma'am, kadali lang ma'am. Nag-text ako may gagaw ba? Timplahan na itong kinilaw. Ihatod, so na ako ni kadali ma'am ha. Niyo, naunsa naman niyo. Di, magawa sa lang buguti. Magdesis ako. Ako na laman ni sa diri. Hala, sige, kay ikaw naman mag-isa. Baka na dito ah. Ite, balik ako na ite. Ano na mo? Kita na lang ng duha diri ah. Pais kayo, pagkitan sa tanto kinu. Sige, makisa sa kubig. Labunin lang ako. Hoy! Rama kay ka, wala kang magirada din ka. Mataan eh. Ano ito, magsista? Panira ko kayo ng bantuyan eh, no? Bo, mga isang ka-oras ka ba? Wala pa lagi sila namalik. Yati ni mga bataan eh. Kagaya lang buha, pangitaon sa nakuto sila. Yati, asa ka itong mga bataan to? Hadi rakan na hadunan. Baby, hadi bisa ng putan. Sige, tagay mo diya, buhilo. Ako na sa iganer, kaya di mo ka mo shot. Wala problema na to. Everybody bisa have a good time. Everybody just have a good time. Patay si kuya! Yati mo mga bataan mo, naranin mo rin ako sa nag-inom-inom na mo. Puta! Yati mo mga bataan mo, muli na mong balay, pitigod mo!